Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Oh, mao diray. Gusto, correct. Pero, kinsa may mong pasabot ong? Para kang kinsa maning unom ka order. Asa na to di hato dong? Okay ra kahapyot kung ato nagihatod nila ni Francine. Ha? Okay ra ka? Okay na kayo dong, oy. Ngano kung dili, okay. Malibre ko sila. Unya, dili di noon, okay. Dili na mo ibuot ako ipasabot apyot. Kayo unsa man di ay dong? Unsa may bot niyang ipaibot? Naon si kapyot nga miyisi man. Miyisi man kanya. Nganong mingisi ko dong? Kinulipay. Huwag ka magkasabot kung ipangutanan ni mo. Sa to dong. Na lang. Si Dong Grigi ba? Pagka mabaw na yung tingkoy dong. Manuod na yun ay. Ang buot na kong ipasabot kung dili kahalaino ni Francine og sabot kung dad-an ako sila nining pagkaon dito sa ila. Sayaw, ngislo mga. Ako ko kuanong unsa man say masabtan kun wa sa may bao nga Ay nagipadayon. Ay nagipadayon ang buot mo sulti. Okay dong. Sige, magag pangagko og pangupaw dong oy. Kada istorya na to. Sige na lang yung kag pangupaw. Dili kalas hangin dong. Mula mo tingog. Di na lang kumusulti. Basig, masuko na po nila ako. Dito sa eskwelahan na piyot. Pero mato na ito pagkaon sa mga teachers dito. Ug mataga na to sila si Dodot ug Smiles. Okay lang. Dito sa eskwelahan. Bless ko, Tito Greg. Basta ko tito, please. Kapabutan ni mga bata. Oy, og pagka-inosente. Okay. Unsa to gisulti nimo piyot? Kuhan ka rin. Umato na ko daw nga. Grabe kabuutan mga bata. Oy, ug habot na lang yun. Liwat yun sa ilang papapranse. Kung asa mi maliwat, ni Papa gyud na, og ni Mama ni Apyot. Bitaw manoy apyot. Agoy. Gitabangan to kung mano is deruha. Alang, ang og dili mi magmanoy nimo nga maguang man kanamo. Mao jud. Lisod sad kon magmanang minimo. Manang. Manang. Kumauso ng mga bata. Bright, yun. Oh, bright Bodeng, yun. tauran og ribbon sa. Sige makog study. Wa korngotan na. Dili man sa di kaya akong gisultihan si Tito Greggy man. Na, Tomas. Oh, unsa Tomas? Ay, sabot good. Ako lang gibalik. Alegriha. Katawanan ha. Bitaw ang bali sa Tumas kay Samot. Ay mo pagtubay ning apyot Miles Dodot. Iwa pag ni maayo. Ano? Masakit to din na siya, tito. Ni, unsay sakit nimo, Noy Apyot? Nagasamutan. Ang akong itlog, gipak sa ulmigas. Bastos! Ikagil piyot, kabuangan lang yun ng mga bata ha. Bastos sa oy. Kumidya mo na dong. Paminaw ni mo, may na yung kumidya. Sorry dong. Muhilom na lang ko. May pa. Kidot,
Mao pa day paghuman sa inyong pagpractice sa graduation, Dudot? Oh, Tito Greg. O karang taon. Sila na po si Miles para sa ilang recognition. Mauna, tito. Ah, Nialagi mo sa school, Tito. Bitaw, tito. Nagunsa day mo. Nagdana pud mo og chicken para sa mga teachers og chicken. appeal menu. Si Miles ay... still ang Tsaka- pagka-bright. Yun mo, Miles. Correct yung ka. Nagdagimig pagkaon. I mean, paklans nga chicken nga among gi-order para sa inyong mga teachers din Yes! para sa ninyo ni Dudot. Wow! Yay! Wow! Thank you, tito. Salamat, Tito. You're welcome. You're more than welcome, mga anak. Oh, Uy, salat. Anak, oh, gitawag minimog mga anak, Tito. Ngano di ay? Kanang imo maming gitawag og anak, Tito. Ngano man? Kuan, kamo gyud no, mga bata pa manggod mo. Common maguna nga itawag sa mga bata ni bisan kinsa nga nagpangga nila nga anak. Munang gitawag ta mga anak. Ay, ah, mami ay. O bitaw, mo po na isulti sa among teacher. Oh, di ba Dudot? Oo, gani. Tinuod yun na. ay, asan naman ang among food, tito? Ang chicken? Oh, bitaw, Tito. Ang chicken. Oo. Chicken manok. Oo, de. Piyot. Unsa ba nga sa mo nagtungok man ka diha? Wa ka man mo kihol. Kuha ako no tong pagkaon dito be nga atong gipalit. Sige, Aron manok. matag na to sa teachers ang paraila. Ug ang paraila po ni Dudot ug Miles. Sige. Oo, dong. Kadiyot lang, Dudot ha. Abal, kuha una ko. O sige, Manoy Apyot. Sige, Sakit Noy. tuhod ko, eh. Oh. Nagsugod ka na po, Piyot, ha? Okay. Wala do, ay. Kuha sa na ko ng mga kalan, no? Gikan dahil din sa school, mo diretso mi sa inyo. Aron, matod po na mo ang kauban sa mong gi-order para nila ni Papa o Mama ninyo. Hala, appeal di ay sila si Papa ug Mama. Salamat, tito. Thank you, Tito. Way sa pa yan, Dudot, Miles. Graduation na ba na mo ugman sa buntag din sa school, Tito? Og inikaod to. Ug tito no. Kay recognition pud na mo. Mo ba? Oh. Nasin ganan kamutan-aw nako nga tauran og ribbon og medal, tito. Bitaw. Hasta pud ko, Tito. Daghan kog medal sa gribon. Okay. Kung mao nga graduation o recognition dahil ninyo ugma, muanhi ko. May surprise ko ninyo. Yay! Ay, pagkasanag upanag ko nitong kreke, ay. Ingon sa walay kabutangan sa kalipay nga makita na po niya si Corina sa asawa ni Francie nga iyang suod nga amigo. Pagkawalay kalibutan ni Francine, no? Walay laing hinungdan nga ganahang magsigig balik-balik si Dong Krigis ila, ha? Kana, tungod na di ay sa iyang asawa. Ang ako lang kung masabta ni niya. Salal kay may tabos, ha? Kay kining usa, mura lang yung wala. Wala doon maguna-una nga dili mauning iyahang pagpadala sa tama, no? Liya ka naman kuda din sa likod ko rin. Nagunsam ka din Wa. Unsay wa? Oh, naglantaw-lantaw gud sa unahan. Unsa may mong gilantaw? Naglantaw-lantaw lang. Mahimo ba? Sabta ko. Sabta nga akong desisyon. Huwag ko'y naingyo na una o gitinguha. Kaayuhan sa itong pamilya o kaugmaon sa itong mga anak. Mahimo pagpiyaan lang sa kunimo. Gusto ko mag-inusara. Pero day, Palihog lang, Francine. Palihog lang. Mayad now. Sing.
Sing. Nagaya Si Harold. Si Gregi. Ayo. Dili pa gani siya itong miaging adlaw. May amnesia? Unsa may iyang tuyo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!